Hallelujah, praise God, no, mga igsoon. Salamat sa kayo sa Ginoo. Anya nasab kita sa ikaduhang bahin, no, aron sa pagpadangat usab sa mga mensahe maabot sa mga tanan dapit sa suog sa kalibutan, no. Kaya mensahe iya man tanan sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang mensahe. Hallelujah, praise God. Salamat ang mga igsoon sa tumbuhin ng Dios. Amahan namon Diyos nga naa sa langit, laygon ka o kagawon mo kasang tanan, maghari ka, ani ka namo umatuman ang iyong pagbuot din sa yuta, mga nagituman kini dito sa langit. Salamat usab sa mga kalanon nga manggihatag ka namo sa adlaw-adlaw, sa ilaw sa kami sa mga masala, ngon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug ayaw kami butang sa mga malisod nga pagsulay, inanuwa luwasa kami sa dawatan. Imo man ang tanang dugmog ginmaya ug ang kingharian ug ang gahom hantod sa walay katapusan. Amen. Praise God, salamat sa Ginoo mga igsoon. So, makapareta sa naman mga igsoon, sa dili pa ko magasugod, ako sang ginapanimbaya, no? Panimbayan ako ang mga kasilnganan dinhi sa among dapit sab nga makatanaw o makapaminaw nini mao mensahe unsa sa mga kaigsuonan diha, no, diha sa dapit sa maong Balingasab, Misamis Oriental, Purok 3, Barangay Binitinan, inubanan sad sa kong igsuon Nicandro Matias Sunugan Jr. Ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan diha nga nagatangon nagapaminaw sa ako sang ginapanibaya ang mga kaparintihan, no, sa Dagumo family, Katso family, inunsad sa mga kaparintihan sa akong asawa, sa Manlumpong family, inunsad sa mga tao na family na makapaminaw, makapamati sa mga mensahe nga gikan sa Dios. Inunsad sa mga tao nga nagpuyo sa tibuok kalibutan nga maabot kini mga mensahe nga nakatanaw nini ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Salamat sa Diyos. So, unas tanan mga igsoon, matod pa sa Ginoo, no, dito sa mensahe, kaya mensahe dili ang gidato iya matanan sa Ginoo. Matod pa niya sa mga mensahe, nakaingon dito sa sinulat ni David, no, ni Haring David dito sa Salmo. Matod pa niya ito sa Salmo 33, 13, 14, nakaingon dito sa langit midungaw ang Ginoo, o nakita niya ang tanang katawhan sa dapit, diin siya nagari, nagtanaw siya sa tanang nga nagpuyo sa kalibutan. So dili na ito malalis mga igsoon, karon nagatanaw kanini maong pamahayag sa usa ka sulugoon sa Ginoo. Dito sa langit kung nakita nga midungaw ang Ginoo, o nakita niya ang tanang katawhan. So, asa ka karon diyan, naminaw ka, trabaho ka man, naglingkod ka, sa inyo, nakita ba ka, nakit-an tanan sa Ginoo. Tanan tao, ikas parinti, igala, silingan, tanan yun, na nagkapaminaw o wala, nakita tanan sa Ginoo. Yun niya, dito sa langit, midungaw ang Ginoo, ug nakita niya ang tanang katawhan sa dapit, diin siya naghari, nagtanaw siya sa tanan nga nagpuyo sa kalibutan. Una ang Ginoo maigsoon nato nakita nga nidungaw siya tungod kay ang wala may bali sa mga tawo nga aduna day hari nga nagatiman nga nagtanaw sa mga tawo nga nagpuyo ani kalibutan. Una gadungaw siya tungod kay gamhanan siya kahari nga nanalipod sa tanan nga mga pagsulay, mga kaguliyang sa mga tawo ning kalibutan. Ang maigsoon ang mensahe iya tanan sa Ginoo. Nalang kato nga mga mensahe nga gipadangat usab ang ni kanato nga kinamakabalot nga ang Ginoo di ay ana sa langit, no. Ang makita dia karon kining panganod man na siya, no. Kung magsakay ka og airplane, makalapos ka ng panganod sa ibabaw na mo na ang langit. Makita na nimo nahayag na kay dia wala na dagkong dia. So na ang Ginoo nagdungaw o nagtan-aw sa tanan ng mga tawo nga napuyo sa kalibutan. So amazing mga siya nga Ginoo, gamhanan man siya muna dili na tumatugkad ang iyang pagka Dios.
So ang minsay nga gihatag sa Ginoo maigsoon mga opsyon na ramon kato. Ang minsay nga gihatag karon nagkiskot siya may tungod sa mga sa pag-ampo. So gikinahanglan gyud ang mga pag-ampo. Ingon pa niya dito maigsoon pagtulon-an mahitungod sa pag-ampo. Ang mga pagtulon-an mahitungod sa pag-ampo. Ang pagtulon-an mahitungod sa pag-ampo ato makita maigsoon diya sa Higala, igsoon makita ato diya sa sunalat ni Mateo kapitulo 6 versikulo 5 ngadto sa 15. O kung mag-ampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakarong ingnon. Gusto silang mag-ampo na magtindog sulod sa mga sinaguga o diya sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. So ito makita mga igsoon, matod pa dito no, sa 5 nga. O kung mag-ampo ka, ta mga igsoon, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaroinon. So doon ay mga tao mga igsoon nga nag-ampo sila nga mga tigpakaroinon. No? Nung pagto gusto sila mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga o diya sa mga iskinas sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Munang nitamo mga igsoon dito sa laing nasod na itong nitabo sa tabo karon sa katong 2019 nga nitabo nga COVID no. Nakagulian ang mga tao sa laing nasod. Mag-ampo sila, mas mga kadalanan, mga iskina na pay magdalag video para malantawan lang nga ampo sila. Kung nang ingon ang Ginoo, kanang mga tawo na iya pang ingon niya, sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. No? Nakadawat na sila sa ilang ganti. Pero dili mo tugot ang Ginoo, yan ang klase ng mga pagampo. Kaya ningon siya, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakarong ingnon. Gusto silang mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Una mga iso nga kinahanglan kini mga pagampo bantayanan kayo say angay na tong waton sa mga pagampo. Sa size nagapadayon siya, ingon siya dito. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto. Kunya siri ang pultahan o pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. So ang Ginoo nagpadayag lang na may isod unsay angay na itong buhaton sa mga pag-ampo. Balikon ko dito sa size nagaingon siya. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto. No? Kung mag-ampo ikaw ta mo, sulod ta dito lang sa atong kwarto. Unya siri ang pultahan. Kinahanglan ato sirahan ang pultahan nga ay mo ikaw ra isa, sirahan mo parang dili ka mo disturbo. Ingon siya din ato mga igsoon, unya siri ang pultahan o pag-ampo ngadto sa imong amahan. So atong amahan nga nasa langit, no? Pag-ampo ta sa atong amahan nga dili makita. So ato din makita mo igsoon nga ato din amahan nga nasa langit, dili di siya makita. So kung dili siya makita, wala siya larawan. So walay bili ang mga pag-ampo kung mag-ampo ta nga natin mga makita. Kung gusto guys Ginoo nga mag-ampo ta nga sulod ta sa atong kwarto, asira na to ang pultahan o mag-ampo ta sa amahan nga nasa langit nga dili makita. So wala siya giskutan niya nga natay kitan-aw nga diya ta man namin no, diya ta mo tan-aw para itong klaron sa ita magsugod og ampon napatay ningon ba dito nga dagkutan pa nato, wala na sa giingon no. Ang iya lang giingon nga mag-ampo ta sa atong amahan nga dili makita. Ningon siya dito, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sumunang nakasasulod sa kwarto, wala na side mo kay ngano ang imong gibuhat daw sama naka sa tago. So gantihan ta sa atong amahan kay nabaluan ang daan sa atong amahan kung say atong pagbuhaton man gusto niya nga balantawan niya matag usa ka nato ug unsay atong ginahimo. City nagaypadayon sa Maison. Sa inyong pag-ampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan. So sa ato kunong sa inyong pag-ampo Maison sa ato mga pag-ampo
Ingon niya, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay hinungdan. So dili kinahanglan ng mga sa klase nga mga pagampo nga pagdugang-dugang pud ama to. So ayan gusto simple lang gid ng mga pagampo ang iya dayon ginahatag kanato para ta magbalikon. Ingon siya balikon ko sa inyong pagampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo. So namo gyud mga tawo mo isuon nga nag-ampo sila dili sila magtotoo kaya tinuod nga magtotoo mo isuon unsay gisuot sa Biblia mura gyud tumanon. Ito dili sa gusto sa mga tagas nga mga pagampo. Muna nag-ingon siya ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo. Kinsa nagunahon na nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-apo. So, mga mga tao nga, abi nila nagitubag sila kay taas kila mga pagampo. Kung Ginoo day wala day nahimot niya na makapinan pa doon na pa yung mga larawan nga wala kita mahimot ang Ginoo nga. Ditso ka lang dito kaniya nga mag-ampo mga liyok kung unsay angay na tong pagkabuhaton. Sa otso nakaparayan sa ingon siya, ayaw sunda ang gihimo. Ayaw sunda ang gihimo nila. Kay ang inyong amahan na hibalon ng daan sa inyong gikinahanglan. Matod pa na Mason, ayaw sunda ang gihimo nila. Kaya ang inyong amahan na hibalon ng daan sa inyong gikinahanglan. Bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. So muna Mason nga nagamaymay no ang atong mensahe ni Ginoong Kristo nga dili nato sundon tong mga gipambuhat nga mga pagampo nga asa may eskina sa mga katalanan no ang nagapatutuo tak-asog mga pagampo wala may muta gid na kay ngatod pa niya munang ningon siya nga dili na kinahanglan dili on siya so ayaw sunda ang gihimo nila kaya ang inyong amahan na hibalon ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. So naibaloan na rin sa Diyos magsoon bisan sa wala pa kita mag-ampo, wala pa kita mga naibalaan na natunda. Sa unang panahon magsoon dito sa panahon ni Haring David, no? Dito sa panahon ni Haring David, matod pa ni Haring David, Salmo 139 uno paingon sa 4 nagaingon dito o Ginoo gisusi mo ako o nakaila kagayod kanako sa 1 ingon siya o Ginoo ingon pa ni Haring David o Ginoo gisusi mo ako o nakaila kagayod kanako sa 2 nagaingon siya nasayod ka sa tanan kong gibuhat nasayod ka sa akong giunahuna bisag halayo ka sa 3 gisusi mo ako nagtrabaho man o nagpahulay nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Sa 4, bisan sa dili pa ako mosulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Unang gingon ni Haring David Mason muna ang Ginoo sa wala pa nato gikinahanglan, nasayod ng daan ng Diyos sa atong panginahanglan. Una Mason, ginan makabalutan, no? Kinahanglan makabalutan o siya yung mga pamaagi sa mga pagampo. Balikan ko, no? Sa Salmo 139, 1-4, nag-ingon dito sa 1, o Ginoo gisusi mo ako og nakaila kagayod kanako. Sa 2, nasayod ka sa tanan kong gibuhat. Nasayod ka sa akong ginuhana bisag halayo ka. Sa 3, gisusi mo ako nagtrabaho man o nagpahulay nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Sa 4, bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo nasayod ka ng daan sa akong isulti. Wala mga ison nagapa ang Ginoo nagamaymay o nagapadayon sa pagistorya kung si maayos mga pagampo tungod kay mga tao nanubra mga pagampo na nakita ng baday niya ang tanan natong panginahanglan mo dili siya gusto sa mga takas ng mga pagampo walay mga kahulugan no labi na itong mga nagpakaroon nun nga nagsunod sila mga devotional matod lang nga magampo ta kay naramo kay devotion karon no so Ginoo day kanir pa mga devotion o siya takas kayo siya mabuto sa kauras ka pinay o bandi nakabot sa kauras na 30 minutos pero iya rin mga pagampo mura rin kayo o sa may gingon si Ginoong Kristo sa angay itong pagabaton sa mga pagampo busa igna hinoon ni ini pagampo so nag-istorya na siya no nakasulti na siya kung sa day angay itong pagabaton ingon siya busa igna hinoon ni ini pagampo amahan namo nga naa sa langit
balaanon ang imong ngalan. So ingon siya mga igsoon nga amahan namo nga naa sa langit kay ang Ginoo magud naa sa lakit. Balaanon ang imong ngalan kay ang Ginoo sagid sa kabalaan kay walay pareha kaniya ang klase nga pagka-Dios. Una nga gusto siya nga tahuron kay balaanon gud ang iyang ngalan kaya naa siya sa kinataas-taasan sa teritoryo sa langit nga nagtan-aw nga nagdungaw kanato nang ingon sa mga pangampo usa igna hinuon niini pagampo amahan namo nga naa sa langit. Balaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo. So nahingon siya maghari kanamo kay tinumang iso ang Ginoo sagid siya ka hari. Og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa mga gituman kini didto sa langit. Nagpadayon sa mga ison dito sa Ilipin, nag-ingon siya, ihatag ka namo ang pagkaon na among gikinahanglan karong adlaw. So nag-istorya lang sa mga ison na sa mga pagkapuga, og ihatag ka namo ang mga ingon siya, ihatag ka namo ang pagkaon na among gikinahanglan karong adlaw. So inana ro yung mga pagkapuga ison na ihatag ang pagkaon amo karon adlaw. Una, ang mga tao mo karon nakaguliang daghan na sila gipangandoy bangon isa sila kinabuhi. Ang gusto ro mes mga pagkapo sa Ginoo. Iko ra man ta mangandoy na ihatag ang pagkaon amo karong adlaw. Duha na klase nga pagkaon mo ison. Dunay pagkaon pinaagi sa pulong sa Dios sama nini atong gibasa sama sa usa ka Biblia no. Ako imo siya basahon usa din siya ka pagkaon sa imong kalag para malipay ang imong espiritu. Na espiritu nga gikan sa Dios. May kining espiritu mo ni ang pulong na imong gibasa para makakaon kining imong kalag muning kini imong kalag sadya magbasa ka muning nagistorya ang imong kalag nga buhi kay muning mga pagkaon nga tinuod nga gikan sa Dios. Ang ikaduha nga pagkaon nga ningon siya nga ihatag ka namo ang pagkaon karong adlaw mo nang pagkaon nga katamtaman lamang nga makontento ka, makapamahaw ka, paniudto ka, panihapon ka. So wala ningon ang Ginoo nga ihatag ka namo among sakyanan. Ihatag ka namo ang among balay. Ihatag ka namo among biste. Wala. Tagaay mi og para sa mga dalaga ulit tagaay mi og among maminyuan. Tagaay mi mga inana nga mga butan. Wala. Ang iya lang imong ihatag ka namo among mga pagkaon. So daghan na kay mga igsoon nga batayon ng pinangi sa mga pag-apo. Nagapadayon siya dito, ingon siya din nato sa dusi o pasaylo kami sa among mga sala. So kinahanglan pa rin mga ison sa itong mga pagkampo. Mingon ta o pasaylo kami sa among mga sala. Kinahanglan gid mga ison nga kinahanglan mga mangayo tagpasaylo sa Ginoo kay dunay panahon nga dili kalikayan nga makabuhat kag salaod, no? Wala nimo matuyo na may mga sala nga tinuyo na ko'y sala nga dili tinuyo pero wala na katungod nga ano buhaton mo gid ato nga sala nga dili maayo, no? Na dahil mga pagkampo nga ay nilabay lugar na kay pintro pa ka sa mga dilimay ng mga butang sa silingan, sa medikanan, sa bisikataw, sa parinti, sa pawas trabaho. Muna nga mangayo kag pasaylo dito sa Dios kung nakabuhat kag sa laod. Wala nimo matuyo. Kung naingon pud siya, mun siya dito sa dusi o pasiluwa kami sa among mga sala. Sama nga kaming nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Kinahanglan na yung mga igsoon nga matod pa niya sama nga kami nagapasaylo sa nakasala kanamo. So kinahanglan so kung mga itagpasaylo sa Ginoo, kinahanglan po dahil napasayloon po nato itong mga tao nga dumulog yung panahon ba nga na hindi patok nimo ba nga nakasala usab siya kanimo. Muna kinahanglan mga igsoon nga ato sa sila pasayloon kay kung mag-ampo ka kunya dunay kasuko nimo nga to sa misikataw walay bili ang imong mga useless. Ikili lang sa Ginoo yung dulong may pwede na lang ka mag-ampo. Kasi mag-ampo ka, kunya, wala pa ka mga ipasaylo, wala pa rin pasaylo ang tao nga nakasalakan mo, nagbubulbul pa yung basik-basik. Kung nakinala mga ison, ako mga itagpasaylo doon sa tumbuhin ng Diyos nga nasa langit, nga sa kahari, ato sang kato mga tao nga nakabuhat na itong kasalanan, ato sa silang pasayloon. Kaya pariyar sa silang tao nga sama nimo, no? Makapasaylo magani ang Diyos, unsa pa ka, ikaw nga, tao muna para makabaton kag kalinaw, makabaton kag kalipay, no? Pagkamatarong sa kinabuhi ato silang tagahan og katungod sa
release no sa pasaylo ngadto sa mga tawo nga nakabuhat og sa laod usab nganhi kanato. Hallelujah. Praise God. Kung nakapadayon sa mga igsoon dito sa 13, ayaw kami itugyan sa pagsulay. So, may mo dimension dili ta itugyan sa mga pagsulay. No? Ayaw kami itugyan, ingon sa dinani, no? Sa 13, ayaw kami itugyan sa pagsulay. So, may mo maglikay ta nga dili kita itugyan ang mga pagsulay, no? Kay kabalo ka kiting kalibutan na maison, grabe ang mga dautan na may mo kankir, may mo kupa sa imong pagkatao, no? Sulayan ni ka. Muna nga, umay mo sa itong mga pagkapo. Umay mo Ginoo, ayaw mi itugyan sa pagsulay. So, muna nga, kung mangandoy kang nasulayan, kasulayan ka. Wala po yung mga pasulay nga dili ni mo daw. Ako yung mga tao magisulayan ka sila para mailan ka sila kung sa ilang sinseros pag-ampo dito sa atong Diyos nga nasa langit. Una na yun siya sa 13 nga, ayaw kami itugyan sa pagsulay. Hallelujah. Praise God. Ayaw kami itugyan sa pagsulay. Luwasahin noon kami gikan sa dautan. Yung pa niya, ayaw kami itugyan sa pagsulay. Luwasahin noon kami gikan sa dautan. Una mga igsoon, amatot niya nga, luwason hinoon kita gikan sa dautan. Hindi mo kalikan mga igsoon doon yung mga kadautan. Sakay magsakanan, may mga disgrasya makita nimo, may mga trahedya ng mga bagyo, mga linog, mga kadautan, daghan kay klase sa mga kadautan mo may ilikay ta sa mga katalagman sa mga kadautan o dili kita ibutang sa mga pagsulay. Kung sa dinato, una mo igsoon nga kinahanglan kita sa mga pag-ampo. Kung dili ta mag-ampo, matod pa dito sa Juan Kapitulo 10 versikulo 10, apan ang kawatan yani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. So itong kita mga igsoon, dili ka mag-ampo. Manang daghan na nga biktima. Ingon sa tini, no? Apan ang kawatan mianhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Apan si Ginoong Kristo, yani siya sa kalibutan o sa may katuyuan. Miani ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon, no? Kinabuhing madagayaon kanang tagaan ka kalipay, tagaan ka kanang dili nimo ma-explain nga klase unsa nga klase nga madagayaon nga kalipay pinagi sa mga espirituhanong butang nagihatag sa Ginoo nga gikan sa langit. Muna kay ang Ginoo magud usa magud siya ka espiritu, nagpakatao siya, iuban siya sa mga tao para magtudlo siya sa mga pag-ampo para kita makalikawas ni atong sitwasyon sa kalibutan na puno sa kamilad, no? Puno sa kadautan. Munang hatag siya mga pag-ampo. Nakapadayon sa mga igsoon, no? Sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 14, kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Munang ginalagid mga igsoon, katulad na tao nga nakasala ka na to, ato siyang pasayloon para pasayloon usab kita sa Dios nga tuwa sa langit. Apan sa 15 nagingon siya, apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. So walay katungon may igsoon nga dili ta mo pasayloon. So dili ato pud siyang pasayloon, dili ato siya pasayloon mga igsoon. Miserable gyapon atong kinabuhi, walay pili ato mga pag-ampo. Kay dili sa kita pasayloon sa Dios. So anong panahon mga igsoon? Sa panahon dito sa mga hari, no? Sa panahon ni King Nebukadnezar, no? Grabe kayo ang mga pag-ampo tumisun. Ito nakita ba? Nagama siya ko sa monumento, sa larawan. Kaya gusto niya nga mga tao mulhod dito kanya kay siya ang pinakanilang hari. Di siya gusto ng nailaing hari na mag-ampo. Yan dunay upat ka tao nga nagsaligid sila sa Diyos, no? Sila mga pag-ampo, mataas sila mga kamot. Iyong sila, ipanitaan sila. Una nga, mutong hari, nagama siya o monumento, larawan. Kaya gusto niya, ito mga tao nga, dili yung magtahod sa iya. Yan pagkasilutan. Ito kapag katao may ison, sila si Sadrak, Misha, o Abednego, na kauban ni Propeta Daniel, no? Ini silang tulo, mga amigo ni Prophet Daniel, si Sadrak, Misha, o Abednego. Nagaampo sila nga, doon na sila Diyos nga ilang ginatuan.
na nakita ni ato makatawan nga mga salugoon sad ni King Nebukadnezar na nagsugo siya nga kita mga tao nga dili mo tawad ka nako nako na panahon gipatawag ang tanang mga katawan gidala sila dito sa hawanan nagidala rin ang katong monumento ni King Nebukadnezar yan patanaw unya yan ipatingog ang maong trumpeta para ang mga tao pag sign nga yan ang tingogon nga ang mga tao mo bow down kay wala lain Diyos kundi siya lang ang pagkatahor dito sa taliwala no dito ato makita nga naa dito gitala si Shadrach, si Meshach o si Abednego. Muna nga si Kuansod si Prophet Daniel ya siya sa dool sa kiliran ni King Nebukadnezar siya nagampo siya unsay mahitabo anang mga kayo na ay gusto lagi ang sakari nga tawron diyang pagtingog sa mga tropita maison nagbaw daw ng mga tao tungod silang kadlok sa usakari siya mga pagmando apan ang mga tao nga nagsalig nga nagtuo sila nga dunay Dios nga nasa langit no nga mao si Hiyuba nga dili makita nga mao aton Dios nga makagahom dito sila nag-ampor sila napataas silang kamot sa langit nakitaan sila gipabow down sila kuwa sila ni bow down tungod sa kasuko sa hari mga ison katong tulog ka mga higala ni Prophet Daniel si Shadrach, Meshach o Abednego gitawag sa usa ka hari tungod sa kasuko sa hari mga ison ang tulo ka tawo yan gipanggapos gidala nito sa hurnuhan sa hudno sa kalayo yan ipubuan para mo sila ang dagkutan no grabe kamangtas nga maong hari doon na sila pagtuo sa aton Diyos butong pag sapog sa sakahari sa kakalayo mo itong singgit silang tulong aningon sila Lord save me luwasa kami Ginoo sa diya may ison ang Ginoo yun amisyon gid kaysa no muna nga igid kalikan mga ison nga matod pa dito sa Luke 1:37 for with God nothing shall be impossible walay dili mahimo sa Dios tungod kay sa diya nga time giluwas sila gipatiliwad-an sila ni Ginoong Jesucristo dito sa kalayo wala sila nangapasok grabe ka miracle tungod silang pagtuo sa ilang mga pagampo. So, utong natingala ang hari, wala sila nangamatay. Nalipay usab si Prophet Daniel. Grabe ang milagro. Inana mga ison. So, ato makita mga ison mga Ginoo day dili siya gusto sa mga pagampo. Adunay mga larawan. Una, usay kita pagampo ta. Kana kay ato mga Dios ka na mga larawan ison mga Dios na. Wala ginaki kay mo sa Ginoo. Una kato siya haring Nebukadnezar tungod sa kasuko nakita man niya mga tao wala nang matay naman dito si Ginoong Jesucristo nagpatiliwala kasi anong panahon si Ginoong Jesucristo so wala pa ang New Testament exist naman siya daan na naman siya miracle man siya nagluwas nakita niya nga dunay nag-alalay sa tulo ka tawo nga yan gilapugan wa man nga matay yan hikap paghikap na may ison napasok ang maong hari si Haring Nebukadnezar napasok niyang kamot. Tungod kay ang iyang pagkatao, tawhanon, kalibutanon, dili gahom nga iya sa Diyos. Una mga ison, kinalang dili kita, magbantay ta sa atong pagpamintaha nining kalibutan na kay ang Diyos nagatanaw diya sa langit. Nalantawan niya. Una nga, ang mga pakampo mga ison, ikinahanglan. No, niya, dili ta magapo, pinagyan ng mga larawan. Kaya kung salit ka ng mga larawan, no, matod pa niya dito sa pangaiso, nagtod niya dito sa Pinadayag, no? Sa Pinadayag, Kapitulo 9, versikulo 20, nag-ingon siya dito, ang uban nga wala, mga matay, pinaagi sa mga katalagman. So, istorya sa Maison, ang uban daw wala nga matay, pinaagi sa mga katalagman. Kaya mga katalagman ay nangabuhi sa mga katalagman sa unang panahon, no? Nabuhi lagyan po. Kasi may ginayon din ni, wala maghinulusol sa ilang daotang pinuhatan. Bisan sit lang yapon, padayon lang yapon sa dili mga maayang mga butang, wala maghinulusol sa daotang pinuhatan. Nagpadayon sila pagsimba sa mga demonyo o mga Diyos nga bulawan. Abot na sa unang panahon, doon yung mga Diyos, mga naong sa mga tao, bulawan, hindi basta-basta, mga purunsi. Nagpadayon sila pagsimba sa mga demonyo o mga Diyos nga bulawan. Plata, bronze, bato, o kahoy nga dili makakita, dili makabati, o dili makalakaw.
So ito na makita na ito mga igsoon, no? Balikon ko mga igsoon na ang uban na wala mga matay pinaagis sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Nagpadayon sila pagsimba sa mga demonyo o sa mga diyos-diyos nga pulawan, plata, bronsi, bato, o kahoy nga dili makakita, dili makabati, dili makalakaw. Nato makita mga igsoon, no? Wala sila nangamatay, wala pa sila manginulsol, yan nagpadayon sila sa pagsimba. Kita ka daghang yung mga tao, no? Ang mga nagpatotoo, maghawid-hawid ang mga larawan sa isang nilang buhaton, no? Kanang mga larawan mga igsoon, muni ang pinadayag nagamay-may siya nga dili nga angay nimong ampuan man nimo nga nanay mata dili na makita, ay dalong nga dili man ang makadungog, dunay dili man makalakaw. Una nga unsay mabasa na to ato yung basahon kay inosente kay taning kalibutan nga nagsubay ta sa dili maayong mga butang. Una mga igsoon, ang mga pagkapo nga gihatag lang Ginoong Kristo, nagaingon naman siya din ato mga igsoon, balikon ko sa Mateo, yalang nagamay-may laman siya dito sa makatawan nga nagaingon siya, ako balikon mga igsoon sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto sa 15 nagaingon siya, og kung mag-ampo ka ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron inon, gusto sila mag-ampo, magtindog sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. So tiyan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apat kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, kunya siri ang pultahan, o pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang mga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo, kinsa nagunahon na nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw sunda ang gihimo nila, kay ang inyong amahan na hibalon ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Usa igna hinaon niini pag-ampo, Ama namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan, paghari ka unta kanamo. Ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, sama nga kami nagapasaylo sa nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami sa daotan. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Talagon amin say sa Ginoong mga igsoon, mga igsoon, karon mga tanan ko mga igsoon, no? Hallelujah. Praise God. Mga higala ko niya sa kalibutan, sa bisan asang suok sa kalibutan, sa mga higala, sa mga kasilinganan, isuon, maritihan, mga ilabi na sa nagtanaw ninyong mga mensahe sa lugar sa Balingasag, Misamis Oriental, Purok 3, Barangay Binitinan. Makaigsunan ako dyan, inuman sa sakong higala, Decandro Matias Sunugan Jr. Ang mga mensahe nagaingon pinagi sa mga baka po, kumusta man mga igsoon o higala, nakabaton baka mo mga pag-ampo niya na mga higayon nga gamay lang ang ipangay sa Ginoo nga mga pag-ampo. Para magsusi ta, mamalanod sa itong kagalingon doon sa atong ginabuhat sa matag adlaw, kay matod pa niya dito sa sinulat sa Salmo sa kapitulo 33 versikulo 13 paingon sa 14 nga didto sa langit midungaw ang Ginoo ug nakita niya ang tanang katawan, sa dapit diin siya nagharit na lang tawan niya ug unsay gibuhat sa tanang katawan nga nagpuyo sa kalibutan. Una mga igsoon, gikan sa Lunes paingon sa Sabado ato sa Domingo sa adlaw ng pagpahalay, pinagis pagsimba sa pangalan ni Jesus, nakita ng daan sa Ginoo ang imong sitwasyon. Gusto lang ang Ginoo na
kining gamay nga higayon sa mga pagampo. Pwede sa buntag, udto, gabi, o kadlawon ba? Sa matag adlaw, gusto lang siya nga makabaton ka sa mga pagampo, kay mga pagampo day mo day usa ka relasyon. Kaya Ginoo tuwa siya sa langit na ikaw mao ni nakasayutan. Gusto siya nga mo-connectar ka ngadto kanya para iyang madawat ang imong mga pagampo nga sulod sa imong kasing-kasing na gikan sa imong unahuna sa mga espiritual nga bahin nga nikawas imong baba kay gusto sa Ginoo nga makabaton ka og intimate relasyon ngadto kaniya. So makapaton ka og relasyon ngadto sa atong buhay ng Dios. Una mga higala, no? Igsoon, mga silingan, mga kaparentihan, sa tanan, mga makaliwatan, mga piyuan ng kalibutan na iya sa Diyos, na natao. Ako mga pangutana kaninyo, nakabaton ba kita mga gamay nga tinuod nga mga pag-ampo nga dili pa pagkaroon nga mga pag-ampo nga nagatindog diya sa mga sinaguga sa eskina sa kadalanan. Gusto sa Ginoo, yun, nasa ato mga pag-ampo. Musulod lang kita sa kwarto, atong takpan, o mag-ampo sa itong amahan nga dili makita. Kaya gantihan ta sa Diyos ang ngayon na itong pagkabuhaton niya nga gikinahanglan ang pagpangayog pasaylo nga to kanya ingon mausap napakapasaylo ta sa mga tao nga din sila nakasalausap ani. Wala ako ni bisan nga may usa nga ang tanan dungog mga himaya mga pagpasalamat. Pinagi siya makabalang kulong akong ginatunan, kinakaon sa matagang laon-laon nga bahin. Akong ibalik dito sa tuwid pa Diyos mana sa langit. Sa katapusan mga igsoon, para po kita sa tuwid pa Diyos. Hallelujah, dalaygon ng gamahan mo Diyos. Salamat ining matahon na tabong-tagon. Salamat sa Ginoo ning ikaduhang bahin, Lord, sa pagpadala sa mga mensahe dito sa Balingasan. Misamis Oriental, Puro Tres Barangay, Binitinan naman ng Diyos sa akong igsoon, Brother Nick Candro Matias Sunogan Jr. Ikaw makapanalangin sa mga buluhaton dito, Lord, ban sa nakatanaw dito, Lord, sa mga brothers, Lord, na nakatanaw. Kato, magsugod kato, sa pagtuki sila makasingasing na sa ilang mga buhaton, pinagis mga pagkapo Diyos. Ikaw magatabon sa mga milia nga dugo, kanamong tanang Ginoo, na nakatanaw, nagapaminaw na nimin sa Ginoo. O iligay kami sa kadamutan, o lasak kami, Lord, sa kadamutan. Iligay kami sa mga pagsulay. Salamat sa mga pagkaon sa matagang adlaw nga bahin, na nakotinto kami na nakakaon kami sa pamahaw paniyoto panyapon. Salamat Ginoo. Bani kami, Lord. Sa bisang asang kayo naman ang sa mong kinabuhi Ginoo. Salamat Ginoo sa mga kapasilawan nga imong gihatagan namo, Lord, na ingon nga nakapasaylo sa bani ngadto sa mga tawo nga kasalanan namo. Lord, among gitugyan mo sa kanamo ay kinabuhi. Kasi pamanan kamot, ikaw ang Diyos ni Abraham, Isaac, Jacob. Ikaw ang buhat sa langit o sa yuta. Usang kanimo lang na ko ibalik at ang dugong gimaya, makapasalamat. Kaya sa bugtong ng mangluluwas ng mga Ginoo si Kristo nang pagkamatay dito sa cross, sa tanan na kinabuhi na mo, sa budlo sa among kinabuhi. Salamat Ginoo, sa ang tanan Ginoo. Akong itrigar nga na kanimo, Diyos, matapos sa kanang kalaki ng vida. Sa pamanan kamot, sa ngalan sa mga sa anak, sa Espiritu Santo, at ang mo. Amen. Wow. Ginoo magapanalangin siya ng pulong tugan. Diyon, the glory. Hallelujah, dalaygon ng Diyos sa walay katapusan. Mga igsoon.